Mayong mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gusto nga paimbestigaran ni ACT Teachers Representative Antonio Tinio ang gituuhang anomalya sa flood control project sa Davao City. Nagpasa og mga dokumento si Tinio nga nagpamatuod sa gidudahang dili sakto nga paggamit sa 4.4 billion pesos nga pondo para sa mga proyekto sa Davao ug Matina Rivers. Apil daw sa mga anomalya ang pagdoble sa kontrata aron madoble sad ang bayad sa usa ka proyekto. Sakop sa distrito ni Davao City Representative Pulong Duterte ang gipaimbestigaran ni Tinio. Samtang gihimakak ni Congressman Pulong ang mga pasangil. Ingon niya nga gigasto sa sakto ang mga pondo para sa mga proyekto sa iyang distrito. Apil na ani ang pagpatukod sa mga tulay, kalsada ug drainage systems. Buwelta pa sa kongresista, ngano daw nga siyara ang gipuntirya ni Tinio nga daghan man daw nga mga kontraktor o politiko ang nalangbigit sa korupsyon. Mas focus pa daw si Tinio sa pagpanira sa pamilya Duterte, imbis nga motabang sa mga maestra o mga estudyante, isip representante sa ACT Teachers Party List. Mo sa lamang kinatong balita, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tang tanan.